Kinutlo, gikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Juan. Si Jesus mingon kang Nicodemo, wala pa'y nakasaka sa langit, gawas ni adtong nanaog gikan sa langit, ang anak sa tao. Ingon nga giisa ni Moises dito sa kamingawan ang bitin nga tumbaga nga gibutang og tukon. Ang anak sa tao, kinahanglan nga isa usab, aron ang tanan nga motuo kaniya, makabaton o kinabuhing walay katapusan. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, ug tungod nini, gihatag niya ang iyang bugtong anak, aron ang tanan nga motuo kaniya, dili mamatay, kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak kani sa kalibutan, aron pagsilot, kundili aron pagluwas nini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pag-ampo. Nagpadayag ka sa imong dakong gugma alang kanamong imong katawhan o Ginoo. Ang imong sakripisyo mao'y katapusan nga pamaagi sa among kaluwasan. Hatagi kami sa kalig-on sa pagsanong sa imong panawagan o Ginoo. Nga dawaton namo ang imong gugma, magmasaligon kanimo o maglakaw sa kahayag sa imong grasya. Umula kami sa pagsalig o pagtuo kanimo nga walay pagduha-duha, kahadlok o kabalaka. Baguha kami diya sa imong makaluwas nga gugma. Amen. Salamat sa pagpaminaw sa Ebanghelyo o pag-apil sa pag-ampo alang karong adlaw. Palihog subscribe, like, share o follow aron makaabot pud kini sa uban. Og nga benisyonan ka og ang imong pamilya sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.